guys, maing buntag. Adlaw karon nga Martes. Ang ako mga anak guys nga si Aladdin, si Alvin. Nanagat sila guys na malangri. Atong tanaw na ilang mga kuha guys kung unsa ka daghan or gamay ra ba. Aron makita pud nato kung unsay dagan sa ilang pagpangisda karong adlaw. Bye-bye na guys. Ang niunang dunggo guys si Alvin. Wala na po siya ipakita sa kamera sa nagtimbang na silang isda. Wala sa pagigug. Oh. Samin. Isda. Good morning guys. Oh, samin. Mirror of the world. Ang pinag-usaka ko na balian niya. Nagaginhawa pa oh. No, still breathing, you know that? Oh my God! This is my first time I saw this kind of fish. Oh, di ba? Still alive! Muhay pa. Lili pa nga daw. Muhay pa. Isa ba? Wala mo papel. Papel. Bago ba kay papel? Nining higayon na guys, ato makita ang pag abot o pagpadong ni Aladdin dinhi sa baybay. Kuripot kaning bataa guys, hinay magpadagan og pambot. Nga na tingali og daghan magkuan nag budget ba para pang gasolina. Daghan og gagmay ra nilang iyang isda guys. Hina jud ni siya magpadagan. Dito ra nang uban akong mga anak nga baskog kaayo mo padagan og pambot. Mo ni panganay na kong anak guys. Tuan ni napuyo sa bukid-bukid kay nagpigiri man ni siya. Mao ni nga panagat sabayan po niya og pamuhi og mga kahayupan. Siya si Aladdin. Mag-anta na. Diba? Sige man. Balde. Peptera lagi katambak na ho. Ay. Peptera. Nabalik? Wow. Peptera bitaw na listahan na. Sige, salaw ka. Kalimutan nato dito ang sama. Gapon magali ag citrus o ngay maapil na ho. Hindi arapin. Dapat ko kalben. Ha? Oo. Wait klaro. Neighbor. Neighbor yan. Naman. Set with ya. Ora mana? Neighbor mana? Kamu? Apa lagi kita? Apa kita? Dinhi guys atong nakita ang ilahang mga kuha. Kining mamalangrehay guys dili pareha og adlaw na ay adlaw nila nga daghan ilang kuha napoy adlaw nga
igo-igo ra po ilang kakuha. Igo ra balik sa puhunan. Kining palangre guys, mo ni ila karong gipanagat. Mao to'y kuha nila guys. Dili sama sa subid nga dagko nga tulingan or bawo mo'y makuha nila ni Alex sa ilang pagpanubid guys. Lahira ang palangre og subid. Pero mas kuan ang subid guys kung managat arang lisura kay tuwa sa laod. Ang palangre guys dili lalim buhaton. Lisod pud kaayo husayon. Kung minus jud ka og pasensya sa palangre guys, may mo jud matadtad ang palangre. Dili lalim mamalangre sama ni Gina na malangre tan-aw guys. Mamaon dili lalim pila ka gatos na nga taga. So ang palangre jud guys kinahanglan og pasensya. Kay kung high blood ka na magubot ang imong panagat nga palangre. So mo to ganina guys ang kuha nilang Aladen og ni Alvin. Kay swerte-swerte man dining managat. Ambot lang ka ugma guys, or sunod adlaw bawi baka sila. Atong atangan guys, puhon. O mara ka to akong vlog rong adlaw guys. Bye-bye!